Mahimo batang hambugiro kung moingon ta nga doon na natay kinabuhing walay katapusan, or pwede ba ang tao makaangkon sa kinabuhing walay katapusan samtang siya buhi pa? Maayong buntag kanang butanga ato pag-isgutan karon sa tong daily devotional dinigapon sa Paglaom Online Ministry si Pastor John Incargues gihapon nini nga kabuntagon. Gusto na ko i-share ninyo ang 1 John chapter 5 verse 11 to verse 12. And this is the record that God hath given to us eternal life, and this life is in his Son. He that hath the Son hath life. He that hath not the Son of God hath not life. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. No? Una sa tanan, nakapangutana ba ka kung asa man gyud makita ang eternal life? Na ba ni sa relihiyon? Na ba ni sa ato ang pagpaningkamot sa atong binuhatan? Or na ba ni sa usa ka tawo, no? Muduol ba ta ng tawhana para tagaan tag eternal life? And by the way, unsa man ning eternal life? Ang eternal life usa ni ka kinabuhi nga gidisenyo sa Dios nga magamit sa tao uban ang Dios adto sa langitong dapit sa wala nay katapusan. Kung ang tao makadawat og eternal life or kining kinabuhing walay katapusan, may tabo niya dili na siya maimperno ug magkuyog ug magpuyo na sa Dios hangtod sa walay katapusan. Mao nay eternal life. Og si Kristo mianis kalibutan para ang tao makadawat niya ng kinabuhing dayon or kinabuhi nga walay katapusan. Pangutana lang, asa man na makit-an lagi? No? Naba na sa relihiyon, naba na sa ato ang pagpaningkamot, naba na sa usa ka tawo nga muduol na lang taniya para pangayoon na siya, no? Nako illustration ninyo na. Nakoy susi dinhi sa motor. Napod ko'y Bible din duha ka butang akong gikuptan. Ang kining susi ibutang nako sulod sa motor, no. Okay? Sulod sa Bible. So karon duha ang nasa akong kamot, Bible o katong susi. Na of course ang susi naman sulod sa Bible. So kung asa nako ibutang ang Bible, kuyog didto ang susi. Kung ihatag nako nimo ning Bible, inigdawat nimo sa Bible, apil nimo gidawat ang susi, di ba? Ang verse nga tong gibasa, ingon ang verse atong gibasa, ang eternal life daw o kinabuhing dayon naa kang Jesus Christ. Naa kang Christ. O kung nakadawat ka ni Christ, apil nimo nadawat ang kinabuhing dayon. O kung wala nimo nadawat si Christ, wala nimo nadawat ang kinabuhing dayon. So kining susi nagrepresent ni siya sa eternal life or kinabuhing dayon. Kining Bible nagrepresent ni kay Jesus Christ, di ba? Ang susi gibutang karon sa Bible sama ang eternal life naa kang Christ. So kung dawaton nimo ang Bible, apil nimo na dawat ang susi. Now kung dawaton nimo si Jesus Christ sa imong life, apil nimo na dawat ang eternal life. So atong na-answer atong question, ang eternal life naa kang Christ. So kung si Christ na nas imong kinabuhi, akuyog pod, apil pod nadawat nimo ang eternal life. Kung si Christ wala pa sa imong kinabuhi, wala pa nimo nadawat ang eternal life. So ang salvation nato, ang kinabuhing dayon, wala sa relihiyon, wala sa atong pagpaningkamot, wala sa usa ka tawo. Ingon ang Bible, naa kay Jesus Christ. Nakadawat na ba ka ni Christ? Na ba siya sa imong kinabuhi? Pastor, nakaila man ko ni Christ. Lahi man ang nakaila ug nakadawat, di ba? Tanang tao nakaila man sa Bible, pero dili tanang tao na ay Bible. Tanang tao nakaila ni Christ, halos siguro tanang tao nakailang Christ, no? Christmas lang daan, di ba? Pero dili tanang tao nakadawat ni Christ. Now dawata si Christ, paubusi man kagulingon, hinulsuli yung mga sala, og dawata karon ang Ginoo. Sunduga kini nga pag-ampo nako. Ginoong Hesus, salamat ni orasa nga akong nasabtan nga naginahanglan kog kaluwasan. Pasaylo ako sa akong mga sala, kumituo ko nga ikaw namatay sa cross, ilubong
ug nabanhaw para pagbayad sa akong mga sala. Dawaton ko ikaw sa akong kinabuhi nga mahimo na akong personal savior ug wala nay laid pa. Luwas sa ako Ginoo gikan sa silot sa sala. Ug karon Lord, ako kang gipasalamatan kay naana ka sa akong kinabuhi ug nadawat na nako ang eternal life. In Jesus name, amen and amen.